Suportado sa chairperson sa Committee on Women and Children nga si Senator Risa Ontiveros ang padayong investigasyon sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD kalabot sa isyu nga giatubang karon sa duha ka radio news anchors sa Brigada News FM Cebu nga sila Attorney Joril Patino ug Dennis Tabar. Kini human nilang gi-interview live on air kaniadtong Marso 13, 2024 ang usa ka 4 anyos nga babaeng biktima sa pagpanglugos. Hindi ko pa nga napapakinggan yung mga boses nung bata at yung mga nag-i-interview, nababasa ko pa lang how it went. Nakakadismaya talaga. Gidaig sab sa senador ang gipahigayon nga fact-finding investigation sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas kun KBP. Apan nagkanayon si Ontiveros nga kinahanglan dili lamang ang mga anchors nga nalambigit ang manubag, apan lakip na pod management sa brigada. It's welcome but still not enough. I-suspend lang yung mga taong directly involved kasi ano yung accountability ng management? Alam ko naman hindi solo flight ang mga anchor. Mayroon o dapat mayroon na mga nag-a-assist at nagsusupervise. At once an interview starts to go wrong, sila na pwede magsabing, tigil na yan. Public apology sab ang gipangayo sa Cebu City Anti-Indecency Board kun kaib gikan kang Patino ug Tabar. Lakip na pud ang reporter nga apil sa maong interview nga si Jonalyn Humabis. Gawas niini, aduna poy multa nga atubangon ang Brigada News FM Cebu. Ang Children's Legal Bureau misaysay sab nga padayon ng ilang pagpangandam sa kasong administratiba nga ipasaka batok sa duha ka news anchors. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.